padayon lang gihapon. Bisan kapoy ang lawasok, huna-huna. Sayo sa buntag trabaho dayon, initugulan na morangan tuson. Singot na mo, murag suba, pero ang sweldo ko lang gihapon kaayo. Gamayag sayop, charge dayon, murag wala na'y kaluoy karon. Ang amang kahago, wala makita, murag numerag yun ni nila. Tinood yun di ay sa kalibutan, sarili ra nila pirmi gihuna-huna. Wala nagtanaw sa kasakit, sa trabahanteng di kapoy pinanggan nilang pamilya. Among kita dilimad sa kahago, bisan nun saon na mo upaning kamot. Sa maraman nun tatang tao, ngano murag ubos man mi sa inyo. Gamay at sipiante charge dayon, murag wala mi katungod karon. Ang panginahanglan sa trabahante, unta inyo sab nga masabtan. Unta inyo sab nga masabtan. Unta inyo sab nga masabtan. Naayuban hilom lang pirme, bisang bugat na kaayo sa dughan dire. Kay kung musukol basin mawadan, maon ang trabaho na lang gihapon. Pero sa tinuod lang bossing, kapoy na gyud among pagbate. Dili kwartara ang kinahanglan, respeto sad sa matag trabahante. Sa maratang nanginabuhi lang para sa pamilya ug kaugmaon. Among kita dilimad sa kahago, bisan unsaon na mo upaning kamot. Sa maraman unta tang tao, ngano murag ubos man ni sa inyo. Gamayag sipiat i-judge dayon, murag wala mi katungod karon. Ang panginahanglan sa trabahante, unta inyo sab nga masabtan. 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 Unta inyo sab nga masabtan.